Sa Mandaue City sa Cebu, patuloy ang pag-akyat ng mga kaso ng COVID-19. Kahapon lang ay lumagpas na sa 1,000. Kaya mas maghigpit pa ang lungsod sa pagpapatupad ng mga health protocols. Ang detalye sa report ni Nico Sereno ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak Live. Nico? Yes, Attorney said sa pagdaghan sa kaso dinhi sa Mandaue City, mas hingusgan pa unya sa dakbayan ang mga lakang himuon aron dili pa kini mas mukatapa. Kagahapon, nakatala ang Mandaue City og 46 ka mga bag-ong kaso gikan sa lain-laing barangay. Sa kinatibuk-an nga ihap, misaka na ngadto sa 1,036 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa dakbayan. 700 niini ang active cases, 311 ang naayo na ug 25 ang namatay. Pasabot sa mga opisyales, ang pagsaka sa mga kaso resulta sa subsub nga contact tracing sa nahaunang mga kaso. The first step to solve the problem is to acknowledge na there is a problem. So, naghimo gyud ta og makuti nga contact tracing sa mga contacts atong mga first gen, first nga ni positive. So mao ni sila mga first gen nga mga contacts og ato gyud silang gi-swab, unya gi-isolate. Taliwa sa pagsaka sa mga kaso, pahimangno ngadto sa katawhan mutuman sa tanan nga gilatid nga mga health protocol. Aron mas hingusgan ang pagukod sa mga violators sama sa dili magsulob og mask, wa mutuman sa social distancing, maghimog illegal nga mga panagtapok, gipreparar na sa dakbayan kining building sa Department of General Services sa Barangay Labugon. Adto dalhon ang mga malapason samtang andamon ang kaso nga ipasaka batok kanila. Kahinumduman, pipila ka semana ang nakalabay, giduso sa City Council ang local ordinance batok sa mga quarantine violators nga magpahamtang na og linibo nga multa. Si Mayor Jonas Cortez nanawagan sab sa kooperasyon sa katawhan. Maluoy ta sa atong mga frontliners, atong mga pulis, pila na ko, sa atong City Health, sa DRRMO, mao na nga ako manghangyo gyud ko sa atong mga kaigsuonan nga kini kinirong atong pagkuan sa COVID, usa ra gyud ang atong magamit ani, disiplina ra gyud. Giklaro hinuon na sa dakbayan nga kini mga lakang di kini paglisod-lisod sa katawhan apan pamaagi aron kalikayan ang pasdag mas mudaghan pa ang mga kaso dinhi sa Mandaue City. Yan ang latest mula dito sa Cebu, Attorney said. Maraming salamat sa iyo, Nico Sereno ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak.